Gibaha sab ang pipila ka lugar sa Maguindanao Province ug lungsod sa Kabakan sa Cotabato Province. Ani ang report. Daw sapa na sab ang kalsada sa Cotabato Davao Maguindanao Highway sa Dato Montawal ug pagalungan sa Maguindanao dihang mitabo na sa kalsada ang tubig baha ug mi resulta sa bugat nga dagan sa trapiko. Kinihuman mibunok ang ulan sa lugar hinungdan nga milapaw ang mga suba sa Pulangi ug Rio Grande de Mindanao. Ang kabalayan sa lugar gisulod sab sa tubig baha. Nagpadayon ang assessment sa PDRRMO sa naapektuhan sa baha sa probinsya. Sa Kabakan, Cotabato, gibaha sab ang mga ubos nga lugar sa lungsod sama sa Barangay Kayaga. Ang maong barangay, pipila lang ka metro ang gilayon gikan sa Ligwasan Marsh. Busa milapaw na ang tubig baha sa lugar nga may diretso sab sa kabalayan. Gani dunay mga residente nga sa kilid sa kalsada na lang una nagpundo. Hinon giling ng hatag og food packs ang LGU ngadto sa mga residenteng apektado sa pagbaha. Ginasuta na sab sa LGU ang mga nadanyos nga dala sa pagdaot sa panahon. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.